Yon mga padi mga madi, maluya ang dakop tanian mga padi mga madi. Maulang ini ang dakop ta mga padi mga madi ho. Yon, good morning mga padi, good morning mga madi. Malawod naman kita mga padi mga madi niyan. Yon, at abunong pa mga padi mga madi. Alas 6:13 pa lang ang aga. Adlaw sim Biyernes, Pizza City, San Nobyembre 2025. Malawod kita mga padi, basi lamang makahanap naman kita mga padi simpang suda. Habang medyo kalmada pa ang panahon mga padi mga madi. Mala mga padi, kay tinulak ko na sakayan, luway-luway lang ang pakatulak ko sa sakayan kay medyo hubas. Yan tulos na ako na puminalakat mga padi mga madi kay medyo hararom na. Yan tulos ko na pinandar ang makina. Kaya lang habang magandar na pinitan ada. Bangan pinainom ko na sing gasolina. Kay yata nalimutan ko yun na makina butangan sintamong. Kay kundi rin natatamungan napipinitan talaga. Yan nga ni kay sa pangtulutan na bira uminandar na, kuminanta na. Kaya lang nag-uubo kay nakachok pa. Pag nakachok talaga nag-uubo ang makina. Kaya takloban tanan makina ingkudan tanan. Kay base makapadalaga na kita. Dani sunon panahon mga padi mga madi kay kalmadahonon pa. Kay makakurukulba man talaga na buro balita na may paabot naman na bagyo. Ang pangaran nga isang paabot na bagyo, bagyong uwan. Sana nga ni ang bagyong uwan sa itas na lang dumalagan. O kaya'y matunaw ka na lang bagyong uwan. Habang nga ni mga padi mga madi nagpapadalagang kita, makato sa barangay na mo, tatanaw ta, an mayon bulkino. Palibhasa, diyo-diyo pa ang dampog, malinawon pa ang panahon. Yon mga padi mga madi, nagabot kita sa tungod sa barangay na mo, Bulan Sorsogon. Alas 6:40. Yon, alas 6:40 mga padi mga madi. Yan imudunon man didi mga padi, imud pa man didi an mayon bulkino. Kay diyo pa man ang dampog, medyo kalmada pa didi kaya imudunon pa an mayon bulkino. Yun man palang mga padi mga madi doon ang Tikaw Island. Tikaw Island, yato dito an mayon bulkino, Magallanes, barangay Namo. Nanya tuman dito ang sentro san Bulan Sorsogon. Siyempre mga padi mga madi, i-ready ta na ang kawita. Kay kakawiton ta naman ang mga bubutrap ta. Yan hingayadon ta ang lubid ta, basi mayad ang pag-ariya. Malangani mga padi mga madi, kay pinadayag ko muna ang kawit bago ko inariya. Inariya ta na ang kawita, kay kakawiton ta ang mga lubid san bubutrap ta. Malangani kay tinamaan na. Kaya mahanap muna kita pang sapin sa kamot. Ini na pang sapin ko mga padi mga madi, interior, rida sa tricycle. Kay kung sa bisikleta, medyo saday. Diri makausto sa kamot. Habang nga ni mga padi nagbabatag ako, sige ko ang lingag-lingan. Pinreparo ko lang ang panahon kay kung bigla magdulom. Kay kung bigla magdulom para lanat kita sini. Malangani mga padi mga madi, yadin ang kawita. Pak gangot ginangutan na ang lubid sa bubutrap ta. Siyempre mga padi mga madi, batakon ta na ang bubutrap ta. Pero ipadayag ko muna sa iyo ang turtalinga. Naghihimo kita sin turtalinga kay sinasabita sa durusang kawayan. Kay magkusog man ang sulog, magkusog man ang hangin, diri kita iawat. Malangani mga padi mga madi, kay makusugon ang sulog. Pag makusog ang sulog, medyo magubat, batakon ang bubutrap ta. Malangani mga padi mga madi, maluya ang sulod sa bubutrap ta. May mga kasag, sulay bagyo ng lawihan, sulay bagyo, kasag, bungkang, kalintugas, duwa ang sarok burod mga padihaw. Yan, ang sarok burod, kaya itapok ta na ini, ibuhi ang teto para magdagan pa. Makusugon ang sulog mga padi mga madiho. Oh, baga nagdadalagan ang sakayan. Oh, makusugon mga padi ang sulog san tumaob. Ini mga padi na sulog, ginangaranan ini sin tumaob pakadto sa Magallanes. Pagpakadto naman ang sulog, humubas. Pagpakadto tumaob. Ini mga padi mga madi kay malapdo ko na. Yan o, may mga barri na, maatio na, mapagalo na silhigan, mapagalo na limpyahan. Salyuhan tayo ni sa ito na reserba ta. Yan, yadi yan isalyo ta na reserba ta. Yan, matapos na ito magakutan, ariya. Pagka lumauno na talaga mga padi ang bubutrap, matio na, malapdo ko na, may mga bari na, sisalyuhan ta talaga, san reserba ta na bubutrap. Kaya, pirmi kita may reserba. Kay, mas magayon an may reserba ka, kay mawaraan ka man, may pangsalyo ka. Ang taong ko palang mga padi mga madi na bubutrap, nasa 8 na lang na bilog, mga tama na lang, pang suda-suda. Medyo maluya ang panulod niyan, kay malubog ang dagat, nan makusugon ang sulod. May nga ini mga padiho, kay maski papano, may mga sulod man, makasuda man kita sini, mga padi mga madi. Yon, mga padi mga madi, maluya ang dakop tanian mga padi mga madi. Maulang ini ang dakop ta mga padi mga madiho. Makalibre man kita mga padi mga madi sa pangsuda. Kung sumobra badi makabakal man kita sin bugas maski saro na kilo. Nan makalibre pa kita sa pangpulutan sa gin bilog. So yun lamang mga padi mga madi. Shout out sa iyo intiro. Nan iringat po kita pirme.